brigada ani atakaron dinhi sa usa ka funeral sa Kalinan ni sa Davao kun asa dala nato ang mga hinabang aron nga ipaabot ngadto sa mga kabanay ni Daphne. Subo man sa ilang sitwasyon karon human sa kalit nga pagkamatay ni Daphne kauban ang duha ka mga anak human sa pagkaugdaw sa ilang panimalay. Gituno sa Brigada Davao Team ang dala ng mga hinabang nga naglakip sa 12 ka kilo nga bugas, biscuits, kape o guban pang grocery items alang sa mga kabanay ni Daphne Tarla Orden, 35 anyos og sa duha niini ka mga anak nga 6 anyos og 2 anyos kinsan nangakabsan sa ilang kinabuhi human sa pagkasunog og daw silang panimalay sa Purok 8, Barangay Gumalang, Kalinan District, Davao City pasado alas 2 sa kadlaw niadtong Nobyembre 25 ning kasamtangang tuig. Sa pakiginabi sa Brigada Davao, gisaysay sa igsuon ni Daphne nga si Charmin Maratar nga hangtod karon dili gihapon nila matuuhan ang panghitabo. Diin iya pang gihulagway ang igsuon nga si Daphne nga nailhan niya nga usa ka lig-on nga babayi nga wala gyud nagapakita sa bisan unsang kaluya sa ilang kinabuhi. Ana akong ate, na siya strong personality. So munang medyo shocking yun nga iyang nabuhat na wala yun sa iyang personality nga weak siya. Dili yun niya na ipakita, maskin pa sa iyang words or action, dili yun na siya weak. Ito nga shocking yun kayo nga ingon ana, wala po siya ni share sa iyang problema nga dool raman unta mi. Manang medyo sakit yun sa ako ang part. Sabi na sa ako kay Dolmi, kay Igsoon. Mamiss na ko sa iya. Siyempre, caring na ako ang ate. Maasahan kayo ni muna sa tanan. Murag inahan yun ba? Sa isagod ka anak, ingunan na gidiyahang treatment sa ako ang mga Igsoon. Bisan pa sa kasakit, nagpabiling mapasalamaton si Charmaine ug ang mga igsuon niini ngadto sa mga katawhan ug tigpaminaw sa Brigada Davao nga nagpaabot kanila og tabang ug suporta. Nagandid kayong salamat mo sa tanan nga nagpaabot sa ilang tabang para sa among pamilya kay grabe gyud ang kasubo nga ang gibati karon. Dili gyud siya lalib labi na nga kana akong ate. Muna gyud na siya ang amo ang murag mama kay sukan nga nawadaan mi og parents siya na gyud ang ning barog. Isip ako ang inahan o amahan. So, kining tanan yun ko. Salamat yun kaayo. Wala yun milain maingon. Salamat lang yun. Kay kung wala yun po ang uban nga suporta ninyo, siguro maglisod yun ni. Nasairan nga base sa mga impormasyon nga nakita ni Charmaine o sa mga igsuon niini, kini base sa mga mensahe o mga hulagway nga gipost si Daphne sa social media. Kung asa, gituuhan sa mga kabanay nga posibleng gituyo ni Daphne ang pagdaob sa ilang panimalay, gumikan na kasinati si Daphne og dako og emosyonal kasakit, gumikan sa pagluib sa iyang bana, kinsa mas gipili ang laing babae kaysa sa ilang pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.